Gipangunahan mismo ni Zamboanga City Mayor Jan Dalipe ang paglusad sa 11 City Library Open House ug 3rd Annual Summer Learn Program kagahapong adlaw Miyerkules, Agosto 2. Tingwa sa lokal nga gobyerno nga mapahimusgan ang literacy ug pagtuon sa kabataan. Agosto 2 hangtod 11 ang Open House Celebration diin mohatag og oportunidad sa mga book lovers sa pag-explore sa halos tanang klase sa libro ug pag-engganyo sa kabataan kung unsa ka importante ang library sa research sanglit nakatutok ang ubang bata sa mga gadgets. Atul sa aktibidad, libre nga makakuha og tulo ka mga libro nga ilang gusto ang mga partisipante. Daghag kapilian nga mga reading materials, lakip na mga storybooks alang sa kabataan, novels, academic books, magazines ug Chavacano books. Samtang ang 3rd Annual Summer Learn Program usa ka 3-day activity nga mulungtad hangtod og mga adlaw Agosto 4 diin gisalmutan kini sa mga grade 3 hangtod grade 6 learners. Apil sa programa ang read aloud session ug storytelling with Mayor Dalipe ug Vice Mayor Josephine Pareha ingon man organisasyon sa Young Storytellers Club. Ugma sa ulahing adlaw sa 3rd Annual Summer Learn Program nakasentro sa arts and culture ang mga aktibidad. Sa mensahe ni Mayor Dalipe, giauhag niya ang mga batanong estudyante sa pagpalambo sa gugma sa pagbasa. Nanawagan si Madeline Candido, ang city librarian, sa mga book lovers nga pahimuslan ang oportunidad ug sa ulugon ang kalipay sa pagbasa atol sa usa kasima ang aktibidad. Ang open house na himutang sa City Library sa RT Lim Boulevard, San Jose, Kawa-Kawa, Atubangan sa Sangguniang Pandungsod nga abli gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon. Libre ang admisyon sa Library Open House. Ang City Library usa ka division ubos sa Office of the Secretary ngadto sa Sangguniang Pandungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.